Mga PUJ operator o driver sa Zamboanga City, may padayaw ug kabalaka kalabot sa PUV modernization. Bisan pa man nakakonsolidate na sila, una pa man ang deadline niya December 31, nga gi-extend hangtod sa January 31 karong tuiga. Dugang detalye sa report ni Efren Bamak. Sa tala sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB Region 9, ana sa kapin 1,600 ka mga operator sa public utility jeepney sa Zamboanga Peninsula ang nakaapas sa deadline sa consolidation niatong December 31 sa milabayng tuig. Samtang ana sa 334 ka mga PUJ operator ang unconsolidated. Apan bisan pa nga nakakonsolidate na ang kasagaran sa mga PUJ operator, gikabalakan lang gihapon sa ubang operator sama sa Zamboanga City ang epekto sa PUB modernization program sa gobyerno. We welcome the modernization program. Pero, at taabla kami, at tapiti kami, dali ka na mong chance. Akil ba hindi ba to, dato man debe, kabasabi man hindi pwede paga. Hinuon gipasabot sa LTFRB, Mayroon naman tayong equity subsidy from the government banks. So, pwede naman sila mag-avail doon. apan dunay ubang PUJ driver nga dili gihapon uyon sa consolidation. Di para kumigo, pwede mang kumpuni lang. Na ano pwede mang kita kay nisita mang consolidate. Ang pagpatuman sa PUV modernization may tungod sa pagsunod sa Omnibus Franchising Guidelines sa Department of Transportation. Hinuon extended ang consolidation kutob January 31 karong tuiga. Actually, yung hindi pa nakapag-consolidate, papayagan sila mga kabiyahe ang mga individual na mga operator hanggang January 31, 2024. So balit ang LTFRB ay maglalabas ng show cause order alinsunod sa Public Service Act. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.